Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si May, hingkod ang pangidaron, may ka-live-in ug niya magpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Dili gyud ni akong suliran sa ako ning Paris. Bahin ni sa iyang SSS. Nagka-loan man gud ni siya ug nagsigi og bayad. Apan, wa man di ay girimit sa iyang employer sa SSS. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Ganahanon ta ako mopauli sa mong probinsya karong kalag-kalag, Joel. Kay dugay na gyud kung wa ka panagkot sa amo. Pero, amantay kwarta na. Oo ba? Mangulit ka. Unya, wala kita kwarta. Sawayan ko kahagloon ang akong isis no? Ha? Dagan ang nag-ingon nako, nga lunan ko juga ng isis nako. Aron, dili lunan og laing tao. Ha? Nadingon ana? Ingon pa nila. Basta dili ko nulunan ang isis, lunan ko na sa laing tao. Unya, ikaw na magbayad. Ay, mas may pag ikaw na lang mag-loan. Mao gani. Mong sawayan akong loan, aron makaulit ta sa inyo rong umaabot kalkalag. May, makaulit kita sa inyo. Ha? Na okay akong SSS loan. O paabuton ko na lang kuno nga musod sa akong ATM. 10K ang na-approve. Ay, salamat. Magkauligod ay ko sa amo karong kalag-kalag. Oy, gwapo man din ning imong uyab, May. Mama, oy, buyag, maoy. Musugot ka ko ani niya kung dili pa ni gwapo. Buyag. Uso ra bang buti-buti ron. Gara sang ng gwapo ay. Oy, sige na mo. Pangandam na mo. Kayon sa man, karon tang buntang managot sa menteryo o unyang hapon na lang. Diyan ako sweldo, May. Unyan sa man nakaltasan na nes imong SSS loan? Nakaltasan naman siguro. Ha? O, kahibaw? Ay, man na imong payslip. Ibaw ka ba ya, nga dili mo atag payslip ang among kumpanya. Sukad pa sa unang pagtrabaho ko ng kumpanya ha. Matag simana mo namang sweldo kay siniman naman. Unya, sultihan naman mi kung unsay giridak. Ay, diba? Pero watod ko kabantay kung nalitok ba to sa tigsweldo na mo nga naapil ba pagdidak ang para sa akong SSS loan? Uy, naamagod unta yun na, uy. Aron mahibaw ta ba kung unsay mga deductions ba? Susihan niya na, uy. Sige lang. Mangutan na raon niya kong disweldo na namo kung nakatasan na ba sa akong SS loan kining nadawat akong sweldo karon. Ha? Why payslips lang pre-jewel sa ilang trabahoan? Bubitaw ko kabantay, uy, nga may payslip na siya, matag sweldo niya. Unya, unsa pa nimo pagkahibaw kung sakto ba ang imong nadawat sa sweldong Joel? Oh, misalig ramambot kong Joel, day. Unya, kaysa man ko mo reklamo kung pila ihatag nako nga siya ba nagtrabaho, ha? Uy, day, kinahanglan gyud na no, May. Katungod na ni Joel nga mahibaw unsay napadulungan sa iyang sweldo ug unsay mga deductions. Lano, dawat lang di ay siya ng dawat nga wa mahibaw kung husto ba ang sweldo nga iyang nadawat? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Sinima na ang sweldo sa kumpares ug way payslip. Maong di gyud mi mahibaw kung unsay mga deductions. Wara sab gyud ni siya ilabad sa ugod ang akong pares. Pero sa pagpangutana sa kumpares sa tigsweldo nila, nakaltasan man hinoon kuno para sa iyang SSS loan ang iyang sweldo. Maong na okay na sab mi. Wa na lang sab mi magpakabana pa sa sunod pang mga sweldo niya kung nakaltasan ba siya sa iyang SSS loan. Hangtod nga miabot ang 2 years ug may anak na mi. Unya, Joel, murag na impas naman tong imong SSS loan, no? Tuod sa? Taod-taod naman to. Mag 2 years na to, uy. Kay last kalag-kalag,
Wa man ta kauli. Mao to ikaw 1 year. Unya karon magkalag-kalag naman sab. Mag 2 years na to. Unya di ba 2 years raman ang loan maimpas? Oo, mao man to'y akong nahinumduman pag-apply na ako. So ko nag-apply og usab kon ma-approve na. Kay ingon pa Melissa ay nga pwede raman ko nung loan na ng SSS og halfway pa lang. Unsa may buti pasabot, ana? Kung nakabayad na kagkatunga si mong utang ba, pwede na nimong loan na og usab. Mga after 1 year. Mao ba? Oo niya. Sobra naman sa tuig sukad ko nakaloan sa SSS. Hapit naman kumuimpas. Oh, klaro na lang kayo nga magka-loan na ka. Sige, sawayan ako og loan. Ako ingon ang tisildo na mo. Unya, nakalon si Joel sa iyang SSS? Wa pa man mauli ikas trabaho day Melissa, uy. Wa pa sa tawag. Basig busy to. Ay, basta. Kay pwede na siyang makaloon. Kay nakasuway na ba ako nga nakaloon ko og halfway. May unta, uy. Kay daghana gyud na bayranan, uy. Lisuda, uy. Gasto ka ba aning may anak na ta, uy. Ha? Mulang? Mao nga wa sa gid ko magminyo day. Ay, nadades Jewel, ay. Yan na ang motor ang niabot. Wala ko mo text o mo tawag nimo. Kay gusto kong personalin akong masulti nimo, May. Kabisan ako. Maglis ko explain sa gisulti sa sweldo na mo. Ha? Kay nga naman di ay. Di pa man kuno ko kaloon kay may loan pa kuno ko. Unsa? Uy, nga kong nahitabo man na. Kay wa pa kuno ko makabayad. Unsa? Unsa kayo pa ka makabayad? Uy, di ba may deductions man ka? Wa kuno ko madidak kay para sa akong SSS loan. Unsa? Unsa ko nang pagkasulti ha, uy? Hala no, nganong ingon anak man? Ila man ang katungdanan pagdidak og para sa SSS loan nimo. Ibutang man unta na sa payslip kung kapila na ka nakabayad og pila na'y balance nimo. Ang problema lagi day, kay wa lagi na sila payslip. Hala, daoy, problema ato da na Joel. Years na nga kumpare sa iyang gitrabahoan ug naanad na lang sab siya nga wa sila payslip sa ilang sweldo matag semana. Maong wa mahibaw ko na didakan ba siya siyang SSS loan, pero pag sugod gyud adto, gididakan man siya apan wa ko na makontinue. So karon, gisugdan na sad og bayad sa akong pares ang alang sa iyang SSS loan. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa gitrabahoan sa kumbana, wa sila payslip. Perma lang sila nga nakakobra sila silang sweldo. Gusto po gud ning gibuhat silang kompanya. Ikaduhang pangutana, moingon man gyud ang akong pares nga gikaltasan gyud siya siyang sweldo para sa iyang SSS loan. Kung wa lang ni marimit sa kompanya, may chance bang mabalik ni sa akong pares? Ikatulong pangutana, gusto ba nga kaltasan nila og balik ang sweldo sa kumpares para sa SSS loan niya? Nga alang sa kumpares, nabayran naman gyud niya. Duha ka tuig na gud sugad pag-loan niya. Ikaupat og katapusan, plano unta namong mo reklamo. Apan gihulga nilang akong pares nga ilabay sila yung project. Hangtod nga mapulan, unya mo resign. O sa may buhato na mo ani, palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, May. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon sa kuhang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral og mga problema sa mga ginadiling drugas. Mao na ayaw na ninyong dugaya ipadalas ang inyong mga suwat no sa
sa ato ang email address nga suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sa atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta man ato ang mga naminaw sa ato ang panimalay, opisina, sa online, sa YouTube, hinaot unta nga matag paminaw ninyo na mo'y makuhang inspirasyon ug mga pagtulunan, no? Pinaagi sa among mga tambag. Whether it's punto legal or punto medical, asa mog programa guys nga licensed nga doktor, licensed nga abogada ang mutubag sa mga medical ug legal nga mga pangutana. Yes. Correct. Ako proud gyud ko na akong partner kay graduated daw. Kani di man kay usahay ko no, ang humility ko no is a virtue pero para sa ako nakita ko pong paila ka kinsa ka. So my partner graduated summa cum laude. Yes. I graduated scholar sa akong mama ug papa. Buyag. Ang kakugi gyud usahay mo bunga ra gyud na, di ba, Doc? Yes. Okay. Ang ato makuto nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga simple living reduces stress. Ang Simple living ligog ka. unsa may ato ang Oh. kastresan og makontento lang ka. Kontento lang ka. Dato. Unsa may definition og dato? Kung ikaw contented, Contented. unsa kontento ka og unsa may naan nimo. Ako kinumdum jud ko anang gisultis ako ang mami, Doc. Ayaw kabuta ang langit kung di nimo kaya. Bitaw. Mm. Kay kung mag-drive kuno kag multicab ug mag-drive ka og BMW, parehar man na mo abot ra man gyapon ka sa Paabot mga ra man tuan. mo sa destinasyon. So og ang makaya ra na to for the meantime BMW, aw ka nang multicab sa ta. Oh. Dili man bati mangandoy BMW. Oh. Kugihan na to. Maog yun. O ma-afford na to, aw mo level up good ta. Maog yun. Oh, pagpaningkamot ra gyud na, di ba, Doc? Pasalamat, Yes. no? Letter sender karong adlaw, Ang Doc. letter sender attorney si May. Yes. 28 years old, taga Cebu City. Wow. Musta naman dahil mga taga Cebu City? Yes. Si Rona Inok, diya sa clinic ni attorney Dr. Albora. Mga taga Pasil, Suba area. Nagkusugan na to diya attorney, no? Og na disemistro to ni Linda og ni Nestor sa Joseph Hardware sa Minglanilla. Hello. Salamat kayo, Nes, Linda, nga pautangon ko ninyo usahay og construction materials. Mauna. Buotan man gyud ang mga taga Minglanilla, Doc. Kaya ang Yes. ilahang mayor nga si Mayor Rajiv Enad. Oh. Abante Minglanilla o ganyan chief of staff nga si Sharon Guapa, Roland Lastimosa is my best friend. Oh. Yes. Taga Mambaling, kumusta naman Yes. kaalan si Josepina o si Sibio ug Mm. mga Samora family sa Sambag 2, no? Yes. Ang pagpaminaw. So, unsa ni mga pangutana sa to ang letter sender, Doc? Yeah, may sikini mo gud si May hingkod na ang pangidaron may kalibin ug may nagpuyo sa Cebu City, no? Punto legal na yung problema ato no? Sa mga trabate ito sa drama. Unang pangutana ni May, sa gitrabahuan sa akong bana, wala siya ay payslip. Pirma lang sila nga makakubra sila sa ilang sweldo. Gusto ba gud ning gibuhat sa ilang kumpanya nila? Walay payslip. Dili sakto kay dapat naa kay payslip, no? Pirma kag nakakobra picture na lang kaha na. Nga nakakobra ka og sweldo. Pero dapat yun nga naag yun mo'y kopya sa inyuhang sweldo. Pero pwede ka makapangayo ana maka-request sa sumada or sa imuhang kanang pay, no, for a certain period. Kanang from January to June, June to July, ang mga ikog print out mambing nga muni akong nadawat nga mo nang imuhang payslip pero dapat na agid unta mo'y payslip. Yes. Mm. Ikaduhang ano ko na hibalan to nino? I don't know kung na-practice karon. Ang makubra ko no sa mga trabahante, dili mo ang nakasuwat dito Naagyod na, Doc. Maogyod na kanang. Naikaltas. That is why, or dili gyud kanang i-misdeclare nila. Misdeclare, Mao no? nang para ang ilang ipakita sa BIR or sa labor, sakto ang sweldo. Minimum wage. Oh, pero ang gadawat sa kaning mga empleyado in Ubos town, ra. ubos ra. Mudawat lamang kay Mapugos man kay wa na may laing trabaho, may Oo. naman lang kay sa swa unya kanang musugot na lang pong tapak-tapak ang katungod ba. Maolagi, no? Makasubo po paminaw na ka nang ni-take advantage ta nga obligasyon man na kung munegosyo ta, no, obligasyon na nato no nga obligasyon na nato
Mao gyud. nga muhatag unsay gimando pud sa balaod. Kung ikaw empleyado ka, nya mo reklamo ka, next week wala na kay trabaho. Mauna kung may mo reklamo ka. Consequences, no? Matang lisura bitaw gyud, no? Ikaduhang pangutana. Muingon man gud gyud ang akong pares nga gikaltasan, mauli ginipot pasabot ako kanina. Gikaltasan gyud siya sa iyang sweldo para sa SSS loan niya. Kung wala lang ni ma-remit sa kumpanya, may chance bang mabalik ni sa akong pares? Yes, kay makareklamo man ka dito nga kung pananglitan no, appeal sa inyong dapat obligado man gid sila muhatag og SSS no kay naka-loan gug ka. So membro gid kag SSS, meaning to say giremit gyud na sa imuhang kumpanya ang imuhang SSS nga contribution ug ang counterpart sa empleyado o sa kanang kumpanya. Kay naka-loan man ka, di ba ka-loan ug wala kay payment Bitaw, no? sa SSS. And obligation man na ngadto sa company nga i-remit ang katong loan automatic no nga deduction, and then ang company na mo remit ato. So kung wala siya, dapat ang company will be held liable. Mabalik sa imo ha, bayaran ka sa kumpanya pero bayad ganin mo sa SSS kay utang man po na nimo sa SSS. Sa pag-isakto na daw, kung pila nga tong contribution sa SSS, the same amount ang counterpart sa kumpanya? Yes, mas kung dako? pila ang imong contribution 50-50 man na to. 50-50. Okay. Ikatulong pangutana, husto ba ang nakaltasan nila og balik ang sweldo sa akong pares para sa SSS loan niya? Nga alang sa akong pares na bayaran naman niya duha ka tuig na gud sukad pag-loan niya. Ang akong pangutana is pag sweldo niya sa past 2 years, ginet na ba to sa iyahang utang? Meaning to say, kung ang ako ang sweldong madawat 2.5, unya naakay bayranan tungod sa utang na 500 nga dapat i-remit sa kumpanya, munang ang imuhang nadawat nga sweldo 2,000 na lang kay naakay utang, then dapat ang imuhang kumpanya ang mubayad ato. Pero kung wa kaltasi pananglitan 2.5 ra gyapon imong nasweldo kay wa kaltasi, aw ikaw ang obligado kay wa man gideduct sa imuhang kanang company ang imuhang loan. So ikaw may obligado mo bayad sa SSS. Pero og deduct sa company unya wa nila giremit aw nakapangwarta ang kumpanya nimo, obligado sila. Okay? Okay. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Plano unta namong magreklamo. Apan gihulga nila ang akong pares nga ilabay sa laing project hangtod nga mapulan og mo resign. Unsa may buhaton na mo ani? Well, kanang ang imuhang kanang paghulga no sa pagreklamo katungod man na nimo ayaw kahadlok hulgaon ka, no? Unsay tawag nimo ana? Dapat gyud ang importante ani is susiha sa og klaro kung ang imuhang sweldo nadawat deducted na ang imuhang loan didto, kay kung deducted na dapat gibayad to sa kumpanya ngadto sa SSS. Pero kung wala gideduct sa imuhang kumpanya, pwede ka kareklamo. Pero kung wala gideduct unya limpyo ang imuhang nadawat, then need gyud nga bayad nimo, ikay mo bayad sa imuhang utang ngadto sa SSS. Okay? But kung mo reklamo ka, pwede gud ka mo reklamo. And that is not a ground for your termination or dismissal. Basta na kay basis ka to file or to lodge a complaint, no? Pero kung pananglitan ilaha gani kang gi hulgaon or i-terminate, another case po na illegal dismissal, labor pug kamo adto ani ha. Sa duli na siya rin. Yes, sa dole ka. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.